Sobra 1 million pesos nga kantidad sa gitoang shabu ang nakumpiska sa kapulisan sa Villanueva, Misamis Oriental. Atol sa gihimong operasyon, sospek nga bag-ong gawas sa prisuhan nadakpan. Samtang PDEA, padayon ang paggukod sa supply sa illegal nga droga sa Northern Mindanao. Ilabi na nga ginapaagi na sa online ang transaksyon. Ano yung report ni Cyril Chavez? Arestado atol sa gihimong bypass operation sa Villanueva PNP ang 41 anyos nga lalaking sospek. Human positibong mapalitan o gituwang sa sa sabu. Bugte sa mark money nga 1,000 ka pesos. Pasado las 2 sa kadlawon adlaw Miyerkules ang operasyon. Nahitabo sa Purok 5, Barangay San Martin sa Villanueva. Sumala sa kapulisan, moabot sa siyam ka mga pakete sa sabu ang ilang na-recover sa sospek nga adunay gibug-aton nga 206 grams o 1.4 million pesos. Actually, sir, kini si Marjun, sir, nadakpan na ni siya sa una, last 2022. And then, na-release ni siya, sir, sa prisuhan last March lang this year. So, nibalik gihapon siya sa pagpamaligya. Sa karon, ginasubay sa kapulisan ang mga posibleng kaubanan sa sospek sa pagpayuhot og ilegal nga droga sa probinsya sa Misamis Oriental. According sa iya, sir, bag-o siya nabagsakan ani og supply. So mauni nga ingon ani kadaghan ang amuang na-recover sa iya. And supposed to be i-distribute pa to niya, sir, sa iyang mga parokyano padulong og padulong sa Lagonglong nga area, sir. Mutabak pa siya supposed to be sa Hasaan and sa other municipalities. Samtang gibutyag karon sa PDEA 10 nga nagpadayon ang ilang monitoring sa mga bag-ong mga individual nga nalampigit sa illegal nga droga nga galihok sa Northern Mindanao. As far as Northern Mindanao is concerned, at least wala tayo identified din nga area nga himuanan. Okay? So more on consuming nga part dire kay na may demand na manggamitan. Namatikdan sab nga sagad sa supply sa shabu sa Northern Mindanao naggikan sa backdoor o sa Western Mindanao area. Sa may buti pasabot ng level up, boss, order ni Osaka tonelada. Okay, money transfer sa. High-tech na, money transfer. Confirm nga nisulod. Okay, sige boss, ako i-deliver. Nahulog lang dito, dagat. Send sa GPS. Ano na yung GPS? Pick up. Hinoon, gipasalig sa PDEA uban ang laing law enforcement agencies nga mag-level up sab sila sa ilang teknolohiya sa ilang mga operasyon. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.